Buntag Mindanao, laing jamming session na pod karong adlaw ang ato ang matagamtaman sayo sa kabuntagon kay laing local artist na pod gikan sa Tatak Bistak, Tatak Mindanaon, MOR lokal na tukar. Og syempre kamamila, excited ako ipaila-ila ang atong kapamilya all the way from Bodebanay ang MIDSUMMER! Woo! Good morning mga koys! Oy, kumusta? Paunsa nagsugod ang inyong grupo, ang inyong banda? Nag-start po Mr. January, month of January po 2018. Nag-start po kami sa school lang po na mga performances na po sir. Uy, ninduta po na. Oy, so dito na buo ang grupo. Tapos asa man gikan nimo mga kauban, mga classmate po nimo? Ang kana lang siya sir, kanang Kani siya? Kani? Kuntohon ni mo ni. Oh, tapos paguman? Kuman ka mga barkada man mida, kanang nagbuo na may hinahinay sir, kanang na-discover na mo, uy, na talent, mo nang gikuha, tapos nabuo niya sir. Ayun. Unsa may inspirasyon ninyo ilabi na sa kanang pag-compose og mga original music? Ang inspiration na mo sir kay first of all ang experiences na mo sa banda sir. Ug nagkuha po mig inspiration sa mga kapwa na mo na mga kabataan-unan karon na nanay mga same feelings lang same experiences lang gyapon, then mo to gikuha na mo ang hugot, then gihimo na mag-song ka. Oh, grabe gud ang hugot nimo no, kay murag daghan yung kitag problema sa kinabuhi no? Okay, so karon tinuod ba na pag heartbroken tapos kanang nagibiyaan, gipaasa, arang nag-assume na kanang uyab na mo pero di ay mao na siya ang mga pwede nimong imong hugot para makakompose kag kanta? Yes sir. Ano, grabe. Sa imong panuigon karon quiz. Pili na edad nimo? 18 na po 18 pa ka, daga na kay kag mga kasinatian. Grabe jud kay kag quiz. Pero syempre naghantag mga kamurkada ka pamilya nga gusto pud intaw ni pursue ang ilahang kanang pagka-musician. Unsa man ang imatambag sa mga aspiring singers usama ninyo? Ang amo lang matambag is keep on writing songs lang, just follow your dreams kay wala kay imposible ug paningkamot ng Dios. Oh, way imposible sa taong adunay pagkugi ug ta sa makabot sa mga taong adunay pagpaningkamot mga koys. Wow, grabe gyud. Og syempre para maatangan mo ang inyong banda diri sa Mindanao ug hindi lang diri sa local no, pati national ug international soon. Can you invite them kung unsa inyong Facebook page or asa mo nagagig? Okay, so you can like our page, MIDSUMMER. You can search it on Facebook. Tapos dito sa Davao, you can watch us on Parking Space sa Torres po. Oh, English. You can actually you can post on Facebook and your conviction of college. That's you very good in English. Oh, kamamili, excited na ako nga madungog ang pasample sa MIDSUMMER. Let's all watch this. Ako'y mahulog sa iyo, sa lahat ng tao, sa iyo pagkakaibigan ko. Hindi ko ginusto, ngunit patawad kong ako'y nadala sa mga lambing mo. Nagtataka kung ba't ito nangyari. Nakuha mo ang puso ko. Di ko magawa sabihin sa iyo na ikaw ang minamahal ko. Hanggang tingin na lang, palihim na minamahal ka. Sana'y mapansin mo. Nais ko mang ipagtapat, sana'y di mo pa nahalata ang aking nararamdaman sa iyo. Natatakot lang ako, baka umiwas ka, nangangamba't ika'y magbago na.
kong bago.